Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Miyerkules karon, Abril 1, unang adlaw sa buwan sa Abril, ug ika-5 nga semana sa Kwaresma. Padayon kita mag-ampo nining santos nga misa alang sa kasulbaran ining atong giatubang karon nga dako nga krisis sa panglawas, ang COVID-19. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining misa, ato karong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga maluluyon, hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga gisantos pinaagi sa penitensya ug tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa paghigugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Misak, o Abednego nga kamo wala makalagad sa akong mga Dios-Dios ni magsimba sa bulawang larawan nga gipabuhat ko. Karon pangandam kamo. Inig kabati ninyo sa tingog, sa budyong, sa flauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin, o sa tanang matang sa huni, panghapa kamo, o simbahan ninyo ang larawan nga akong gibuhat, o walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo simba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang Diyosa ang makaluwas kaninyo? Mitubag sa hari si Sadrak, si Misak, si Abednego. Kamahalan, walay kinahanglan na mutubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno o sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton, hibawi nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios, ni musimba sa larawan nga bulawan nga imong gibuhat. Busa, misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sidrak, Misak o kang Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. O gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga kapuson si Sadrak, si Misak o si Abednego o itambog nila sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor o midali pagtindog o giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gikapos o gisugba sa kalayo? Itubag nila ang hari. Matuod ka na kamahalan. O giingnan sila sa hari. Apan, upat ka tawo ang nakita ko nga walay kapos, nga naglakaw-lakaw, taliwala sa kalayo. O wala sila maunsa. O ang panagway sa ikaapat, sama sa usa ka anghel. Niingon si Nabucodonosor, dalay ko ng Dios ni Sadrak, ni Misak, o ni Abednego nga ipadala nganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang alagad. Tugod kay sila, salig man kaniya. Ikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot nga sila mag-alagad o magsimbag lang Diyos gawas sa ilang kaugalingong Diyos. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya pagday hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw, Ginoong Dios, sa among mga katigulangan. Angan ikaw ang daygon o bayaw labaw sa tanan sa kahangturan ug daygon ang imong balaan ug mahimaya ang ngalan. Ang daygon ug bayawon labaw sa tanan katuigan. Himaya pagday hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya. Angay ikaw ang daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya pagday hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian. Angay ikaw ang daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya pagday hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw ang nagdungaw ngadto sa mga kahiladman ikan sa imong trono diha sa mga kirubin. Angay ikaw ang daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya pagday hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay ikaw ang daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya pagday hangtod sa kahangturan. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo mana kaninyo, Manasab kaninyo. magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayayaw ikaw, O Ginoo. Busa miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, makaliwat kami ni Abraham ug wala pa gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton o kagawasan. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga taong gawas. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Apa nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan. Apa nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, Sir, si Abraham ang among ngalan, ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadumugikan sa Dios. Apa nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubang, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ani adinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundi gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
nga ato karong pagbasa, labi na gyud sa unang pagbasa, natay makuha nga nindot kayo nga pagtulunan. Nakabasa ko sa pipila ka mga comments niadtong nahitabo niadtong mga duha ka semana nang milabay nga katong gi-post sa Facebook ang akong gihimo nga information sa ato dinhing pipila ka mga kapilya nga magmisa unta ko pagka Domingo ato. Niya gi-post man to, bisag wa madayon gi-post man yun, daghan ang ni-comment. Doon ay usap comment dito nga niingon, Padre, murag ginana ba? Kana ganing dili ba si Kristo niingon nga katong giingnan sa yawa kuno nga ambak dinhi sa templo o dili maunsa ang imong tiil igabot sa ubos? Yan niingon dayon ang niingon is Kristo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kanang imong pagmisa, Padre, basig imo nang gitintal ang Ginoo nga pahimuon nimo siya milagro nga magmisa ka aron mawagtang ang COVID-19. Mura sa ko atong natandog nga kaingon ko nga bitaw no sakto tuod basin tingali o mumisa ko kaya nga kung una-una nga humagmisa mawagtang ang COVID-19. Pero lahi di ay ang tinuod nga nituo muna ningon si Kristo, kung mutu og tinuod mong mutuon ako, mutuman mo sa akong mga sugo. Mahibaw-an ninyo ang kamatuoran o ang kamatuoran mudala kaninyo sa kagawasan. Freedom. Si Shadrach, Meshach ug Abednego sa dihang giingnan sila ni Nabucodonosor, dili gani mo mosimba inig tingog sa budyong, mupadayon gani mong simba sa inyong Dios, ako mong ihog sa nagdilaab nga hudno, kinsa mang ginuhua ang makaluwas ninyo. Niya unsa may tubag ni Shadrach, Meshach ug Abednego, mao gid siya ang tinuod nga pagtuo mga igsoon. Unsa may lang tubag? Kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno og sa imong gahom. Apan kun dili iyang kabubuton, ibawi nga dili usab kami mualagad sa imong mga Dios, ni musimba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Mga igsoon, kining maong tubag mao ni ang nakapatinaw sa akong pagmisa unta adto. Kaya nga kung tumong, magmisa ko tungod kay mituo ko nga ang Ginoo nahas misa. Siya'y magbuot. Niya kung ang tanan nga nagmisa, apil ko, mamatay sa COVID-19. Bisag nagtuman pa sa distancing, maunay kabubutos Ginoo. Apan kung mabuhi sa milagruhan, sa mas nahitabo sa mga milagrong gihimo nila ni San Roque, nilang San Vicente Ferrer, kabubutos niya po sa Ginoo. So si Kristo di ay ang iyang emphasis diri sa atong gospel na kabubuton niya mo atong tumanon. Pasabot ani nga dili ta mo entertain anang gitawag og kahadlok. Si sila si Shadrach, Meshach ug Abednego gihadlok sa hari na kung dili ka mutuman ani patay gyud mo. Kita karon wa ka tahadloka aning COVID-19. Wa ka tahadloka kini kang atong pag-quarantine, wa di ka ni bungas atong kahadlok. Kung nagsunod na ta sa kahadlok, di nagsunod na ta sa kabubuton sa demonyo, kinsa mo itag-iya sa kahadlok. Ang gusto sa Ginoo pagtuo sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran dinhi sa kalibutan? Kung naatay sakit, posibleng maayo, posible sang mamatay. Unya ang unsa may ultimate nga truth, nakitang tanan mga matay. Apan bulahan tong namatay nga wa magsunod sa diktar sa kahadlok. Ngano man tungod kay ang diktar sa kahadlok sa ako nang gibalik-balik dinhi mubunga og sala. Matud pa ni Kristo diri, ang tanan nga nakasala ulipon, dili gawasnon. Ang tanang nakasala ulipon, dili gawasnon. Nakaron mga igsoon, kumusta man ta? Naatay sala uwa. Tubag. Naa, wa. Naa. Ang pasabot ani, ulipon ta sa sala. Nakaron kung ulipon ta sa sala,
Ang sunod mahitabo, di na taganahan mutuman sa sugo sa Ginoo nga moingon kuno nga ang imong sala. Pananglitan ron ang tao nga korap, kanang kusog mangurakot. Sige na ra baro sila istorya aning corruption, bahin aning distribution, aning assistant sa gobyerno. Nya, imo na inon hunong nga ang sala. Dili na siya mohunong. Nga naman, mahadlok man siya mohunong sa iyang sala kay masakpan man. Ang bana nga nangabit, nya lami pa kayo ang kabit, nya ang asawa luod na kaignaw, ingnon na nimo hunonga ng imong pagpangabit, masuko pa din na. Kaya nga naman, lami man. Di man siya kahunong, naulipon man siya ana. Ang kusog kay musuyok o drugas, mga adik, ingnon nimo hunonga ng imong pag-adik, mahadlok rin siya mohunong kay mura magdaulipon na siya ng sala. Nakita karon, nigabot na sa termino nga atong gibutan og enhanced community quarantine. Kung pananglitan, moabot og 3 ka buwan, wala lang gyapon mahunong kining maong virus. Magpadayon gihapon. Mubalik batag trabaho o padayon lang kitang magpabuhi sa gobyerno o sa pipila ka mga tao. Doon na batay ikasustenir, basig magkagubot data. Nakanikahadlok na sa nisiya. Nabitay usan ako ka amigo karon nga ni-post og iyang survey, iyang giranking sa sigon sa record sa iyang nakit-an dito sa record sa internet about aning naghimo og mga survey nga ang kinatas-an nga death toll gikan sa January 1 hangtod sa March 25 karong tuiga, ang kinatas-an nga death record kay 9 million kapin gikan lang sa January 1 hangtod sa March 25, 9 million kapin ang abortion. Ang namatay sa abortion from January 1 to March 25, 2020, 9 million kapin. Ang namatay sa COVID-19, tibok kalibutan niya, mga 21,000 ang namatay, ani nga period. Ang namatay sa hunger, amot yun sa pagbase ang hunger, 2 million kapin. Ani nga maong period of time. Ang namatay sa ordinary flu nga way COVID, 110,000 ana kapin. Ang namatay sa AIDS, 300,000 kapin. Ani nga period. Ang namatay sa smoking, murag mga 500,000. Tibok kalibutan. Yan, namutan na dayon siya. Nganong nahadlok mong taning 21,000 ray patay, wa man hinunta mahadlok aring 9 million ang patay in a certain period. Wa ka masayop ang atong pagbutang sa atong kahadlok. Iya sa to. Ako sad mura sa kong nakaamgo pero ang tinuod yun, nganong mahadlok man ta, nganong mawad-an man tas pagsalig sa Ginoo. Kamo nga nag-quarantine nga wa mahadlok, labi na kani mga pari karon sa tibok kalibutan nga wa mahadlok sa COVID-19, congratulations. Pero nagtuman sa gitawag nato og proper way of, para mas mga doctors, wa sila mahadlok, ang uban hadlok sa bro, tungod sa ilang profession, wa sila mahadlok nga nakig-deal sa mga biktima sa COVID-19, gagamit nila ang tanang precautionary measures. Pero why kahadlok? Gagamit lang para pag-preserbar. Kanaunta mo isakto. Pero kita nga mga nangahadlok karon niining COVID-19, kay hadlok kitang mataptan, hadlok tang mamatay, usbon tanan ni atong kinaiya. Din ata mahadlok mamatay, although nagtuman ta sa precautionary measures nga gipatuman karon sa DOH, apan dili unta butangan nato kahadlok. Kay ang kahadlok, usbon ko, mao'y makapaulipo nato sa demonyo. Ang tulo ka batanon diri sa unang pagbasa, sa dihang giiksa na ngadtos kayo, nakit-an sa hari pagtan-aw niya nga taliwa sa nagdilaab nga hudno, upat na kabuok naglakaw-lakaw. Dunay tulo ug dunay usa nga murag anghel. Mao kini ang pagmatuod sa una pa lang panahon
na kung mugamit ang pagtuo nga timos, tinud-anay nga pagtuo nga wa gyoy kawili niining kinabuhia, kung dili ang ato ra gyung pagtuman sa Ginoo, ang Ginoo sad mopakita usab sa gahom sa maong pagtuo. Ug mao kana ang gipuy-an sa simbahan sud na sa mudos mil na katuig karon. Ang simbahan gapuyo ni ana maong pagtuo, ang tinuod nga simbahan. Mo nang doon natay mga martyrs, doon natay mga santos nga wa gyoy kahadlok nga niatubang sa kalisdanan o gani sa kamatayon sa kalibutan. Dili tungod kay ilang giswayan ang Ginoo, kung dili ang timos nga pagsunod sa Ginoo, mamatay man kung mabuhi, dili mao'y importante. Ang importante nga mabuhat nato ang atong pagtahod, pagsimba o pag-alagad sa Ginoo sa kinasingkasing, dili bunga sa atong kahadlok o karatol sa kinabuhi. Kining atong pagmisa karon, hinaot unta nga bunga nis atong gugma sa misa, dili lang bunga sa atong kahadlok, mao nang magmisa ta aron ilikay tas tanang kadautan. Kamusang nagsimba diha sa atong online nga recording nga mga misa sa online, hala, simba sad mo diha dili tungod kay mutako gyud ko, kung dili mao man ni available Lord, ako ning simbahon og tuhuan nga moepekto ni sumala sa imong gahom o grasya sa akong kinabuhi. Kay gugma ang atong gibasihan og pagtuo, dili kahadlok og pagpaniguro. Pag-ampo sa katawhan. Ato karong ibayaw ngadto sa Dios ang ato mga pag-ampo, puno sa pagsalig nga iya kitang dunggon ug iyang ihatag ang atong mga gikinahanglan. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahan, pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining mga pagpo sa tagsa-tagsa kinabuhi sa matag usa kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga hatagan ta kita sa kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nahisalaag nga makasubay ug magiyahan sila sa Espiritu Santo ngadto sa dalan sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong kaugalingon nga maghari na ang gugma sa atong kasing-kasing aron sa ingon ato na mahuptan ang kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, si Teofilo Kamumbot, obispo, nga babayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadto mga nahiusa na kanato sa pagbiya ining nahiuna kanato sa pagbiya nining kalibutan na nga makaangko na sila sa duna sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Wamahan kaluy ang imong simbahan diha sa iyang mga panginahanglan, labi na karong panahon na niining COVID-19. Kay amo kining gituboy diha sa gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Naigsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo, sa Kristo ikan sa mga Mga kabang alas patay, paghimaya siya ngalan,
alam sa akong kasalanan ug ang santos nga simbahan. Ikahalad unta kanimo o Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manaal sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba usab diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang daong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo, ipakita ta karon ang atong panag-ining sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, tagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, imo ang ayong kalawat kanimo, pagpalipamulong lamang ang maayo. Alang kaninyo nga dili maka-communion sa sacramental communion sa nagsimba sa online, ato ning i-recite ang spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Salamat sa Kristo. Salamat sa Kristo. Sa akong
mag-ampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat, maghatag unta kanamo og langitnong tambal, aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala, ug maglig-on kanamo pinaagi sa imong panalipod nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakdan sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puang. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang paglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga naginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria Banabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, manindog palibot. Maigsoon usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saving power of God, ang makaluwas nga gahom sa Ginoo. Nya kining maong gahom nga makaluwas mulihok ra kung magpuyo kita sa pagtuo dili sa kahadlok. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kayo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dalo ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.